Mabungahong kagabhion mga igsoon. Live da, nahiwi da. Kumusta mo diha? Walay Bible study tungod kay unos ulan kayo no. Nagsugod ang atuang kanal diri. Mao nang mag-live taron. But before that, ako sa ning i-share kamo sa Daigson, please share our live tonight. Magpainit taron sa pulong sa Ginoo. Ako sa i-share. Note. Okay, nahuman akong share. Kamu sa mga igsoon, please share our live tonight. Shout out family Cansancio from Negros Occidental, Escalante City. From Brother Jake. Again, shout out family Cansancio from Negros Occidental, Escalante. Praise Lord. Mabungahong kagabion. Shout out with na mga OFW diha nga nagtanaw og sa Sigig Pabos tong live. Karon pa kita nakabalik og live mga igsoon kay dili na ta busy. Everyday busy ta kanunay sa bulaton sa Ginoo pero may na lang ning na busy sa Ginoo. No? Praise God. So again, akong shout out ang tanang mga OFW sa lain-lain kanasuran, and then mga naka-permanent resident, mga si Ferrer diha, mga seaman. Shout out niyo tanan diha, Luzon, Visayas, and Mindanao. Nagtanaw karon no mabungahong adlaw gagabion yung tanan og sa tanang on duty nga nagtanaw karon no. Salamat sa higayon ngayong gihatag sa Ginoo. Okay? Shout out sa nako ang Cebu City Jail. Taon-taon na dyan, gawa ko kasulod diha. Kay grabing bisiha dire sa bulaton sa Ginoo. Shout out nako sila si Brad Aris diha be. Brad Kinit, Maximum 4. Shout out RDC 123. Shout out tanan. Mga jail officer diha ug akong kauban sa team from Living Water Christian Fellowship. Pasensya na gyud nga wala ako nakauban ninyo. Kay perting bisiha gyud. Hallelujah, praise the Lord. Shout out na ako be si Liana from Mindanao, San Luis. Okay, praise God. Shout out na ako mga brada, bilunglib kanunay, kabalo na mo. Akong mga brothers and sisters of Alpha Kaparo, ipataas na tungalan sa Ginoo. Mao na tinuod nga lunglib. Walay Ginoo, walay lunglib. Oy. Mubo atong kinabuhi, ana. Wala ni emergency na, wait. Ay, pasensya na mga igsoon, minghina yung internet, bagkalit ba? Inuwa kalip, balik na. From Gemba, Sarangani Province, doon nag-jinsan ba? So, pa-jinsan nemi, December 23, among flight. Praise the Lord. Gimingaw na ko ni mo, brad. Ralph Bitonio of Cagayan de Oro, the city of Golden Friendship. Sakto ba ko? Okay. Shout out na Galanida family. Watching from Ormoc City, pa-shout out, Pastor Gilo. Shout out. Praise the Lord. Shout out din akong kapulisan sa Clarin Police Station. Nilaag ko ganina dito mga igsoon. Praise the Lord. O sa among chief nga si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Praise the Lord. O akong anak, lili din be nga nagpatupi may gikan kay kanila ging. Alright. Oh, ginayda. Kay karong Sabado day pohon sa mga nagtanaw diha taga Bohol, taga Maribohok og Loon kanang duldoon sa Loon. Na ako sa Sandingan Loon. Speaker ko sa ilahang anniversary. Praise the Lord. Shout out Pastor, I miss you more, Brother Mark Janog. Shout out na di ka, Brad. And Brother Jamie Payot, shout out Santa Cruz Batuan, Bohol ra. Naminaw mo Pastor. Salamat kay Brad Jimmy Payot. God bless you and to your whole family.
And to Sister Bimon, sa tumani, Petras. May gabi, Pastor, watching from Davao. Unta, makasuroy ka dire. Jinsan radio ko, karong Disyembre. So, naka-schedule sa Jinsan. Nakaboko dito sa anniversary kapon. Speaker ko nila mga igsoon. Shout out, Brother Lord James Talingting. God bless you, sangay, James. Amping diyan, nakasakong prayer. Kabalo na ka. Shout out, Pastor, taga Cebu ko. Dros Izon. Praise God. Thank you, Pastor, from Jello. Walay sapayan kanunay. Anyway, please share our live and don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Free to subscribe. So, mani. Good evening, Pastor. Pa-shout out. Taga Clarin, day kapas kailaka ni Mike Silian. Migo daw mo. Followers ko niyo from Bae City, Negros. Nindot nagmadayon na mo ang sa Dumaguete ba? Magduldool ni diba? Mike Silian or Michael Silian. Kung Michael na siya Silian, nakuha ng classmate pag high school. Kaila kay me. God bless, Brad. Gil Nali Valencia Alexander from Bae City, Negros, and to Batang Barbers. Good evening, Pastor. Dugay na jud ko nga wala makasunod sa matag live nimo. Karon ra po kuning balik og live nga ingani. Usahay mag-live ko during our Bible study pero dili ingani kay tungod kay busy mo kayo everyday natay Bible study kanunay. Karon ra ko naka-timing sa imong live. Shout out Batang Barbers, Pagadian City. Shout out Pastor from Malayanan, San Fernando, Bukidnon. Okay. Si Elber Suete. Ako pag-ampo, Pastor, nga makabisita unta ka sa among ginatuan nga drug rehab center. Kinanindutan, paborito na ko ng lugar. Drug rehab center for Bible study follow-up. Duha ka igsoon ako girehab, hala kalami na walyan eh. Ang isa nakagawas na maka-encourage kayo imong kinabuhi. Yes, glory to God na. Padayon mailhan jud nila personal ang ginaasa man eh. Wendelin Bautista Moscardon unta. Tugot na sa Ginoo. Pastor, unsa ato ang buhaton sa mga yawa nga tao? Palihim nga ginahuriman ka. Mao ginay kung paborito ka nang hurim-hurim na ko. Di na kadot, Brad, ampol enta. Di ko kayo maka-reply mo diri kay taas. I-PM lang ko, Brad. Pa-shout out. Shout out din ako ang usa sa akong disipulo, mga igsoon. Usa sa ni ka vlogger, pwede mo follow ani si Brother Ricardo Cabido Mediano, Brad Rick. Amping dano ang inangin ra ba, dool mo basak. No, ang Dios amping sa imong tibok pamilya. God bless, Brad. Padayon na ng vlog nimo no, mabungawon kagabion da, tugnaw kay ba. Painit mga igsoon sa pulong sa Ginoo. Okay. So may mayang gabi, Pastor. Salamat sa kanunay, Pastor James. Perminte ko nag-pray mo, Brad. Ralph Bitonio, Galanida, o katong brother ni mo, si Brother Ryan sa Germany. Mura na puro na kita ni shout out ba? So this time we have 104 viewers and I just want to encourage everyone again to share our live tonight. And ako nang shout out na nagkapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Mga sir and ma'am, especially sa nag-duty karon, ampingan mong tanan sa gahom sa Ginoo sa iyang protection. Okay? So, our topic for tonight, mga igsoon, is about, kung ano siya, mga igsoon, kaning ato ang angkon ba nga kita, mga followers ni Kristo. Kita, tinuod nga nangalagad sa Ginoo or nangaluwas na kita ba? No? So, mao na itong topic karon, then, dili na to na siya pamatud-an sa baba, kung dili sa buhat. Okay? But it doesn't mean, paminaw nga nagbuhat ag maayo para maluwas, dili. Mo follow ang mayang binuhatan, no? Kung tinuod ta nga mga nangalagad sa Ginoo ning sunod ni Kristo, kinahanglan makita sa binuhatan ato aning ipunto karon. Mao ni atong topic karon igsoon. Why? Because there's so many people nowadays claim or niangkon nga sila jud mga iya sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo. No, ang uban pa yun na maminawalian kay kabalon daw sila sa kamatuoran unya kanang sakto daw ilang gibarugan, pero if we try to observe their action, their behaviors, their characters, layo naman kayo. So mao na atong isgutan karon, atong pasultiyon ang balaang kasulatan. Amen. But before that, I just want to encourage everyone to share our live tonight. Mga igsoon, uwan kay karon dire hangin atong kanal dire medyo nag-awas-awas na, no?
So, ang palibot bugnaw, naka-aircon to ta. Ato ning painiton, pinagi sa presensya sa Ginoong pulong sa Ginoo igsoon. Sama ni sa kalayo. Amen? So, before we start, let's pray. Anyway, shout out din ako, no? Tagsa na ta nag-live, pero ang ato ang followers karon igsoon na nata sa 200 tilala, nak? 299. Di, oy, taghan na kayo tag-followers, ani? Yara, kalim ako sang tanawon. 264. Di, oy. Wait sa akong shout out ang 234,000 followers sa Mabungahong Kristohanon original page na to, no? And then napo tayo Mabungahong Kristohanon 2.0. Pila yung followers ito? 64. 304K. Di, oy. 64K. 63 or 64 basta na diya. Pero itong original page mga igsoon Mabungahong Kristohanon yun is 234,000 followers. Grabe kasi may magtuig igsoon nga naabot ani nga kadaghan sa followers nga ubang mga tao karon allergy og pulong sa Ginoo, allergy og mga mensahe nga mga reels nga pang Ginoo. Ang mas mo trending ron mga bugal-bugal, ang mas mo trending ron is mga bastos, mga salida unsa man diya mga joke. Pero ang pulong sa Ginoo tagsara tanawon, tagsara ang viewers, but praise the Lord naabot ta sa 234,000 followers of Mabungahong Kristohanon. So again, thank you sa mga star senders, bisagwa ko na ngayo. Ang uban niingon sila nga dako na kay kog income, pero kabalo ba mo igsoon nga daghan kay setting sa professional mode, wala na ko giset. Kay kaning ako dili ni pang income, pang Ginoo ni. No, mabitaw nga wala jud mo kakita na ko. Please send stars, please subscribe. No? Moingon ko please subscribe sa YouTube channel kay libre, pero diri sa tuwang page kay na may bayad. Kadungog ba mo ningo please subscribe, please send me a stars. Wala. Kaniya to purely pang Ginoo. This is for the glory of the Lord. A message of hope. Gusto ko nga mo empower through the word of God by the power of the Holy Spirit. Gusto ko mo enlighten lang ba pinagi sa pulong sa Ginoo, no? Mao na akong motibo igsoon, no? So magsugod na ta kay uban na ginamhinam na, kay uban sura nangaon naman nagkaon, sige mag-start ta. But ato ning ablihan pinagi sa pagampo. Okay? So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this blessed opportunity. Gitagaan minimog higayon taliwala sa kabisi nga mamalandong na pud sa imong balaang pulong. Lord, your word is our daily bread. Nanginahanglan miniini kay kung wala ni ang imong pulong Ginoo, masakit to na mong kalag or mahimo ming dili healthy ang among relationship nimo. So Lord God, thank you for this blessed opportunity. I pray as we listen to your word tonight, please search our hearts. Limpyuhi among kasing-kasing kung naay mga butang sulod namo nga wa ka malipay pasaylo ami. Andama among panudlanan nga espirituhanon aron walay mas mausik, walay masayang sa imong pulong. Tagay mig kasing-kasing nga madinawaton ug mapainubsanon, willing mo sunod kanimo. And right now, Lord God, i-bless ta ng viewers. Panalangini tanang naminaw karon og namati og nagtan-aw Ginoo. As we listen to your word tonight, let it be nga among mabati mong presensya. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Lord, wala mi nagtaas og relihiyon, hundok, grupo, but we lift up only the name of Jesus Christ tonight. Thank you for the victory, Holy Spirit. This is your time, this is your moment. Let your will be done. Mao kini among pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. We have 112 viewers, but I believe sa ato ang original page daghan na ron nagtanaw. Sa ato maning usa ka page nga 2.0 ta nag-live, pero ako ni siyang cross post. Anyway, nining message. Mabungahong Kristohanon Pastor, shout out sa the Yuha family diha sa Santa Cruz, Sagbayan. Okay, the Yuha family, Santa Cruz, Sagbayan. The next town, Santa Cruz. Naman diya kung usa ka disciple Santa Cruz. Si Brother Junjun Nipis, kailan ka, Brad? Santa Cruz, Sagbayan, watching from Kalahuan, Minglanilla, Cebu. God bless, Brother Lemuel Dayuha. Daghan kay mo mga sa man niya, daghang mga sa man daghan mga nay mga message sa message nay mga comment, pero dili kayo muna ko matagag pagtagad sa pagbasa, pasayloa ko no kay
daghan kayo niya at the same time mura bitaw og ma-out of focus ko. Mag-start na taron. Pasensya na, no? Ay lang mo kabalaka kay tanang mga followers dire. Naagin mo priority mo na ako in prayer. Kabalo si Lord ana. Okay? Let's start. Sugdan na nato. Kay ganina ra ko gitawag sa kong asawa nga manihapon kani akong giuna si Lord. Okay? Let's start. Ang atong teksto nakita ninyo diya sa kuang caption na ni sa Tito. Okay? Sinulat ni Tito ni. Asam ni dapitan ning kung gisave din nga verse. Okay? Nasa Tito Kapitulo 1. Titus ni siya sa English. Bisaya ta. Tito Kapitulo 1, versikulo 16. Okay? Ang basahon din may igsoon. Miangkon sila nga nakaila sila sa Dios. Apan ang ilang buhat wala magpamatuod niini. Mga talamayon sila, masupilon og dili makabuhat og maayo. Again, akong balikon igsoon sa Tito 1:16, miangkon sila nga nakaila sa Dios. Apan ang ilang buhat wala magpamatuod niini. Mga talamayon sila, masupilon og dili makabuhat og maayo. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Excuse me. Aning aircon ba nagikanta naligo? Praise the Lord. Okay? So, ang pulong sa Ginoo mga igso, nagpahirumdom ka nato ning taknas kagabion. Unas tanan. Ingon diri mga igso, no? Akong balik ko na, miangkon sila nga nakaila sa Dios apan ang ilang buhat wala magpamatuod nini. Ako ang punto igsoon gis kaning ang buhat. Okay? Kay sama sa kong giingon ganyan sa introduction. Daghang mga tao karon mingon nga nakaila sa Ginoo, na sila pagtuo sa Ginoo. Sige man migsimba, brad, pastor, sige man migsimba. Nagpasakop man miani nga pundok ani nga reliyon kay sakto man no? Followers man ni Kristo, pero ba na taman ang gingon diri mga igsoon, nakaila sila sa Dios, no? Nakaila sila, ning tuo sila, no? Aron sa man diha, no? Apan ang ilang buhat wala nagpamatuod ni the same as miangkon ta nga Kristohanon, miangkon ta nga followers ni Kristo, miangkon ta nga luwas na ta, apan ang atong buhat wala nagpamatuod niini. Igsoon ako na ning gibalik-balik mga igsoon, as a Christian dapat makita si Kristo sa atong binuhatan. As a Christian, as a Christ followers, dapat mapamatud-an kini nato sa kadaghanan pinaagi sa atong binuhatan. But it doesn't mean ganing buhat tag maayo tungod kay aron maluwas ta, pero resulta ni tungod kay Kristohanon na ta. Nahimot ang Kristohanon kay nituo ta ni Kristo. Ug tungod ni ana mga igsoon, magsubay na punta sa kabubuton sa Ginoo. Mao na giingon nga makita sa atong binuhatan. Amen. Ako na ning balik-balik mga igsoon, grabe ang mga debate. Karon sig debate kay po natud karon. Ako kay di man ko mo apil-apil og debate kay para nako ilahapon na unya na may uban pastor di mo mapamatud-an nga sakto ka og sayop sila kung di ka makidebate. Basta di ko magdebate mga igsoon, ingana ra ko. Kay di man ko di mo mapugos igsoon, no? Kay mao na ilang gibarugan, pero mao na gingon diri mga igsoon nga dapat atong pamatud-an nga sakto ta natunong tas kamatuoran, sakto atong doktrina nga gibarugan pinaagi sa binuhatan. Kay kung mingon ta nga sakto man mi pastor kamo may sayop, nami Ginoo, kami may tinuod nga Kristohanon, kami may tinuod nga naluwas pero atong binuhatan yawan noon. Unsay ingana day mga binuhatan sa naluwas yawan noon. Ingana day binuhatan sa naluwas na mga followers ni Kristo, mga tinuod nga Kristohanon nga naglunang sa kahilayan. I don't think so, igsoon. Kaya kung tinuod ta nga nanata ni Kristo, kung tinuod ta igsoon nga ang atong gibarugan, mao gini ang kamatuoran, tudluan ta sa Espiritu Santo, unsay atong buhaton nga maymaya si Kristo. Dili ta pasagdan nga magpuyo sa kangitngit, dili ta pasagdan igsoon nga maglunang sa kahilayan, maglubog sa makadaot nga bisyo. Luwasunon patadiha. Mao ni ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon karong kagabion. Miangkon sila nga nakaila sa Dios. Samar na nga niangkon ta nga luwas ta, niangkon ta nga sakto ta, niangkon ta nga ang atong pundok sakto, ang atong gibarugan sakto. Kamo sayop, mao ni tinuod nga pundok ni Kristo. Apan ang atong binuhatan wa nagpamatuod niini. Amen. It's not enough igsoon just to profess that we are Christ followers. Ba lamang ba, di igo na igsoon, katahuan ta na. Ako ning balik-balik sa korte igsoon, di na mudaog ng babara nga way ebidensya. Amen. Kaya tanawa, ingon si Jesus, ni follow up siya, ingon si Jesus diri sa Mateo 7:16, okay? Ingon si Jesus, mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas
ug ang kadyapa dili usab mamungag igos, no? Ang gusto ipabot ni Kristo mga igsoon nga kung atong nakitaan nga kahoy is mangga, ang iyang bunga mangga po dili gyud na mamunga og kapayas. Ang lubi gyud na iyang bunga dili na siya mamunga og santol, no? The same as mga igsoon, if we claim that we are saved or we are Christian, we are Christ followers, unya nga atong gibarugan mao gyud ni ang tinukod ni Kristo din, makita na sa bunga, ang gingon riyo makita sa binuhatan. Amen. Di nato pwede mailad ang Ginoo ang mga tao sa palibot nga sakto ta. Atong pasultion ang atong binuhatan igsoon. Dapat ang atong binuhatan maoy maka-confirm nga tinuod jud ang followers ni Kristo. Dili igo nga musinggit ta. Bisan pag makigdebate ta nya, magsinggit-singgit ta dai nigdebate nga kami sakto piki mo. Kami gyud tinuod. Pero inikuli niyo sa inyo ha, obserbaran kay surveillance sa imong binuhatan, nagali kay kabit. Mao ba na ang nas Ginoo? Ako ikson wa ko mangigo, pero I don't think so if that's the will of God. Kay sa 10 commandments lang daan, magisgot na 10 commandments ha. Do not, di bawal maging ang adultery. Kanya, bisag ari pa ta sa New Testament. Ingon si Jesus nga kung mutanaw ta, ang lalaki mutanaw sa babae, nga ang iyang unahuna hugaw, nagakommit siya adultery sa kasing-kasing. Di ba? But if we have the Holy Spirit, the rule of the Holy Spirit, konbiktaron ta. Kung ang atong gibuhat, atong gibehave igsoon, or ang atong gihimo, wa na nakapalipay sa Ginoo, badlungon ta. Kung moingon ta igsoon nga, followers ta ni Kristo, okay, naluwas ta, silyado na ta sa Espiritu Santo, tudluan ta unsay mga butang nga nakapaymaya sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga, mailhan na sa atong binuhatan. Mao ningon si Jesus, mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Amen. So dili sakto ang giingon diri mga igsoon ni Tito nga miangkon sila nga nakaila sa Dios apan ang ilang binuhatan wa magpamatuod nini. So the same as niangkon ta nga Kristohanon ta, sakto ta, luwas ta, pero nganong nga atong binuhatan wa man nagpamatuod nini. Dili enough ng baarataman. Dapat makita sa atong binuhatan si Kristo. Dapat makita sa atong kinaiya, atong batasan, atong sinultian nga mga anak kita sa Ginoo. Ang karakter sa mga anak sa Dios, Dios nun. Anak sa Dios, meaning Dios nun, dili yawan noon. Kung sa una mga igsoon, himalikason ka, karon ang imong sinultian ron, laki na ang mugawas sa imong mga godly words na anak naman ka ni God. Lisod po, anak ka ni God, pero puro balikas, panungo ang musgawa sa imong baba. Kung tinuod ka nga nasa Ginoo, nata sa Ginoo igsoon, badlungon ta sa Holy Spirit. Giyahan ta sa Holy Spirit kung unsay angay natong isulti nga malipay ang Ginoo. Amen. Dili enough igsoon, again akong balikon ang atoang main text igsoon, miangkon sila nga nakaila sa Dios apan ang ilang buhat wala magpamatuod nini, no? Kinahanglan ang atong buhat magpamatuod sa atong gisulti. Pareha na ako, alagad ko sa Ginoo, mangkon ko, pastor ko, alagad ko sa Ginoo. Okay? Dapat ipakita sa nako sa mga tao sa palibot, labi na kaning among mga silingan. Kaya nga naman, aron tuuhan ko, dapat makita nila nga akong binuhatan Diyos nun. No? O grasya sa Ginoo mga igsoon, nakita gyud na nila, grasya sa Ginoo nga, kinsa ko sa una, kaniadto, di ba? Grabe, di na ko isgutan, no? Unsa ko kangit-ngit ang ginabuhi kaniadto, no? Primarily, grabe yun sa illegal nga droga, dyan ko, no? Karon, saksi niya ako mga silingan kung kinsa ko, o kunsa akong binuhatan. No? So mao na mga igsoon sa buhat, no, mao ningon si Jesus sa binuhatan makita. Dili enough igsoon nga mosulti ta sa kadaghanan nga kami may sakto sayop mo kay hantod karon daghan ingana, no? Sayop mo mao lagi ni tinuod hantod dili mo musud sa mong pundok, di gid mo maluwas, sayop gid mo. Pero kumusta ang binuhatan, di ba? Ang binuhatan dili panalangin, kapandulan. Ang binuhatan karumal-dumal sa mata sa Ginoo, naglunang sa kahilayan. Ingana ba na? No? Ingana ba ng mga anak sa Ginoo? Mayo kay Biblia, mayo kay musulti og pangginoo, pero ang binuhatan sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Dapag ipalawap verse dire. Ingon ni Jesus, mailhan niyo sila sa ilang binuhatan. Okay? Dapag yun Mateo 3:8. Maora ba ni? Ingon si Jesus mga igsoon sa Mateo 3:8. Ipakita ninyo nga naginulsol na kamo sa inyong mga sala. Asaman, pinaagi sa inyong buhat. Ang binuhatan gyud igsoon ang basihan. Do? Pinagis yung by their fruits we know them. Sa bunga makita binuhatan na, no? Binuhatan gyud sa buhat nato dapat makita si Kristo. Sa buhat nato dapat makita igsoon ang Ginoo.
dili igo nang magwalit. Igsoon mabitang usahay, katawaan ta nga mawalit ta. Katawaan ta nga musangyaw ta. Kay ang nagsangyaw palahubog mangdako niya ang Biblia ning ingon man nga ang palahubog dili makasaka sa gingrian sa langit. No? Ang uban maingon nga siya raman ni pastor, pero ako igsoon sa ako ang kinabuhi sa una katong adik-adik pa ko og palahubog. Dili ko makigtagay kung dili akong tumong dili mahubog. Nga na gyud no? Unsay purpose nga nagtagay mo? Wa pa ko'y nakitaan super nga nagtagay sa kanto, sa pantalan, sa bidyukihan nga ang ilang giinom gamay ra kayo. Hubog yun na kinahon na. No? Nya maayo kay ka Ginoo, nya pala hubog ka. Maayo ka Ginoo nya imong binuhatan, di mayong ehemplo sa mga batanon. No? Di mayong ehemplo sa mga tao sa palibot. Di ba? Ang ingon sa pulong sa Ginoo igsoon, pamatud-i pinaagi sa inyong buhat. Sa binuhatan gud ang makita igsoon tinuod gid nga mga anak sa Ginoo. Sa binuhatan makita gid igsoon kung ang atong doktrina nga gibarugan mao gini ang doktrina ni Kristo. No? Mayo kay Ginoo, nabitaw ko nadunggan, mayo kay Ginoo da ako ning ibalik ha akong testimony way back na siguro sa 2015. Na ako'y na-meet nga lalaki, kailan ako. Mayo kay Biblia. Samtang nag-share siya nako sa pulong sa Ginoo. Sige po siya panigarilyo. Ako rin siyang gisabot kay nga ni man ta mga nasa Ginoo taas nagpailog. Lami na ko kay prangkahan. Lami na kayo pikahan ba nga unsa man na imuhang yaw ka na og Pangginoo niya. Tanawa lang na panamin dan wala lang. Ako lang siyang gisabayan sa iyang istorya. Pero naluoy ko sa akong deep in my heart, naluoy ko niya. Kaya nga naman, maayo kay siya og Biblia, pero wa nakita sa iyang binuhatan. Ingon si Jesus, pamatud-an na to sa buhat. Mao na nga, mo istorya kag Biblia, mo istorya kag Ginoo. Ining istorya ni mo Ginoo, ang imong binuhatan, so kuwahi sa kabubuton sa Ginoo, katawanan ta, di ta tuuhan. No? Luoy kita igsoon. Mao na ingon si Jesus igsoon nga, pamatud-i ninyo pinaagi sa buhat, no? Nga naginulsol na jud mo, nga ning duol na jud mo sa Ginoo, nga alagad jud mo nako, nga Kristohanon mo, nga naagin mo sa kamatuoran. Amen. Dapag yun, Mateo 7:21 kay basin maigo tani. Mateo 7:21 dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit, no? Kaning word nga kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan, buhat na, binuhatan na, no? So dili tanan nagtawag og Ginoo, dili tanan ni angkon nga Kristohanon, dili tanan sigsimba, dili tanan sig-claim nga sakto mi. Napoy uban moingon nga sakto mi, na sakto gyud sila. Pero dili tanan moingon nga sakto mi, kani among pundok sakto, luwas na mi. Apan ang ingon di sa balang kasulatan igsoon, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa atong amahan, akong amahan nga tuwa sa langit. So binuhatan na po ni, bunga na po ni, no? Atong pamatud-an igsoon nga tinuod jud nga Kristohanon. Atong pamatud-an igsoon nga tinuod tang mga alagad sa Ginoo, mga anak sa Dios, pinaagi sa tong binuhatan. Ang kalibutan karon igsoon ngit-ngit kayo. Ang kalibutan karon ning level up na ang kadautan. Ang kalibutan karon grabe na kana bitang ang wickedness ba. Mi-increase na gid siya igsoon. No? Nanginahanglan ang Ginoo karon og mga instrumento niya nga epektibo, nga naglakaw gyud sa pagkabalaan, nga sadyang musangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang maminaw mo tuo gyud mamati dili katawaan kay wa man po ikasaway niya nga nagsangyaw. Although dili man kita perpekto, no? Kitang mga Kristohanon sa kami mga pastor dili mi perpekto, pero naadyoy reflection ba sa karakter nato ni Jesus, or si Jesus na himong reflection sa itong karakter. Amen. Kaya nga naman, pulong sa Ginoo ning ingon mga igsoon, pamatud-an na to sa buhat. Ipakita na to sa itong binuhatan nga tinuod tang alagad sa Ginoo. Matthew 5:16, let your light shine before men so that they may see your good works or good deeds and they will glorify our Heavenly Father. Our Father which is in heaven. No, na-word nga, so that they may see your good works. Binuhatan kaya po na. Ang makakabig igsoon sa mga naas kangit-ngit ang atong binuhatan nga makita si Kristo. Kanang naas sa kangit-ngit, labi na ng mga adik-adik, mga kriminal, mga barumbado, no, unsa man na ilang kinabuhi diha, mga lulong sa makadaot nga bisyo. Dili na basta-basta maminaw og wali. Kung ang nagwali, badlungon.
Kung nagwali mga igsoon, utro pong walihanan, dili na basta-basta. Mao na niingon ang pulong sa Ginoo kanato nining kagabion nga pamatud-an nato sa binuhatan. Amen. Ipakita nato, no? And I believe igsoon, the more we get closer to God every day, and the more tang muhatag og panahon sa Ginoo igsoon, I believe igsoon matag adlaw bag-uhon ta sa Ginoo. From glory to glory, change ta ni Lord. Mao na nga mahimo tang reflection sa iyang karakter. Amen. Pastor, lisod maning maayong binuhatan. No. Musunod yun na igsoon. Akong sikreto, the more ta bitaw gutom sa pulong sa Ginoo, uhaw sa presensya sa Ginoo every day, the more we spend quality time with the Lord, the more na tutagag higayon si Lord, the more ta magkaliwat niya. The more mo reflect siya sa atong karakter. No? Mao na nga mahimo tang blessing, mahimo tang panalangin, mga igsoon, no? Mga igsoon, one of the reason nga nung ang ubang mga ni-claim nga Kristohanon, wala pagid sila kadala bisag usa na lang kakalag sa tiilan sa Ginoo. Wala sila kadala bisag usa na lang kadautan nga nabag-ong ilang kinabuhi kay ikaw ang gigamit sa Ginoo or kita ang gigamit sa Ginoo para muduol sila sa Ginoo tungod kay atong kinabuhi kapandulan. Tungod kay wala panato na pamatud-i sa kadaghanan, pinagi sa atong binuhatan. Di ba? Nga tinuod jud ta nga mga followers ni Christ. Again, akong balikon igsoon ingon diri ang atong mintek sa Tito. Okay? Asa man to? Tito 1:16. Miangkon sila nga nakaila sa Dios apan ang ilang buhat wala magpamatuod nini. Okay? Ang ilang buhat wala magpamatuod nini. So pamatud-an yun nato sa buhat igsoon. So meaning ang gitanaw kasagaran sa mga tao para mutuo sila nga atong Ginoo gamhanan, para mutuo sila nga atong pundok tinuod, para mutuo sila nga naluwas na kita, para mutuo sila igsoon nga atong Ginoo buhi igsoon kaning binuhatan. Ang atong binuhatan may gitanaw sa kadaghanan. Amen. Ang atong batasan gitanaw gipanid-an sa kadaghanan. Ang atong sinultian gipanid-an sa kadaghanan, gipaminaw gipamati sa kadaghanan. Kung makita ba ang Ginoo. Amen. It's not enough igsoon just to claim, just to say nga Kristohanon ta. Ako ning gibalik-balik igsoon nga naman. Kay karon kabalo na mo igsoon nga karon nga panahon na nata sa end times, last days, tanawa no, dautan na kayong palibot. Ayaw itugot nga di ka mailhan nga Kristohanon. Na ako'y nakitaan nga mga vloggers nga Christian. Na ako'y nakitaan nga mga content creator nga Christian. Kay kaila ko nila. But sad to say, wa na ko nakita ang Ginoo sa ilang gipos. Brangka lang. Ning sabay. Unsay purpose na to? For mita? For viewers? Ako igsoon, wa ko'y pakialam igsoon nga way mo tan-aw nako. Yes, ako mahulog ko og content creator. But sa akong mga content, wa gyud puro naadyo na ang Ginoo dia. Aside siguro nga mga honest kong asawa ana, pero naadyo Ginoo gina akong purpose ang akong goal. Mga igsoon. Mao na nga ako nakita karon igsoon nga ang mga Kristohanon kay normal man na ingon ang balang kasulan, di na punta ma-surprise kay ingon si Jesus mismo nga sa katapusan mga adlaw tungod sa pagdagsang sa kadautan mabugnaw ang gugmas kadaghanan. So expected na nga nagdagang Kristohanon nowadays sa karong katapusang mga adlaw nga dili na mailan sa ilang pagkakristohanon. Na sila Facebook pero di halata nga Kristohanon sila kay ang ilang kasagaran nga i-post kay kanang isabay bitaw nila sa trending sa viral. Igsoon paminaw Kristohanon gali ka nagtan-aw karon nya nag-content ka karon. Please ipauna si Lord. Please, himua nga tuguti nga ang gahom sa Ginoo. No? Si Kristo madayag sa imong content. Amen. Ako bitaw igsoon nagpabaga gid kong naong diri kay gusto ko nga ang tanang mga followers nako diri, tanang tao nga moagi sa akong Facebook or moagi akong video sa ilang wall nga makaila jud sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon no kay ngano man pinaagi sa binuhatan. Karon ang mga Kristohanon karon ang uban nga naay Facebook, no? Binuhatan man na kanang imong gi-post, binuhatan na, pero dili nimo mailhan nga Kristohanon sila. Uy Christian daga ha?
Kita ko sa imong mga post, man, laki man, di ba? Bantay mo igsoon again ang atong punto karon igsoon. Nga gi-point out nako igsoon ning taknas kagabion kaning binuhatan nato ingon nga Kristohanon. Kaning aksyon nato, kaning atong batasan, kaning lihok nato ingon nga Kristohanon. Nakita ba sa kadaghanan? Nakita ba sa itong mga kaliwat? Nakita ba sa itong mga kadugo? Nakita ba sa itong mga silingan? Sa itong binuhatan? Si Kristo? Mao gini atong topic karon, no? Miangkon sila nga nakaila sa Dios apan sa ilang buhat ang ilang buhat wala magpamatuod niini. Amen. Ipakita ninyo nga naginulsol na kamo sa inyong mga sala, pinagi sa inyong buhat na pod. And then si Jesus mingon, mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, buhat na pod. Amen. Kay kung di nato mapamatud-an sa atong buhat, sa atong aksyon, sa atong binuhatan, nga tinuod ita nga Kristohanon, basin usata nga maigo sa gingon ni Jesus sa Mateo 7:21, dili tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Aman nga atuwa sa langit. Kadto lamang nibuhat. Kadto lamang makita sa iyang binuhatan, napamatud-an sa iyang binuhatan nga nagsunod siya, nagsubay siya sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Igsoon sidlak. Nagtanaw ka karon Kristohanon ka. Ang role nato is to become a light and salt in this world. Sidlak. Pinagi sa atong maayong binuhatan nga resulta sa atong pagtuo ni Kristo. Maayong binuhatan, mao ni gitanaw. No? Ako igsoon, prangka, gasya sa Ginoo. Do you think mutuo ng mga adik-adik nga kung giwalihan ako? Kung ilang nakita nako adik-adik gihapon ko? Yes, ang uban mubas na ko kay medyo piyahok pa kong naong. Tungod man ko punigson kay sige kog workout. Yeah. Normal na siya, makarelate na ko ni kanang tig-gym. Kung familiar mo ni Brad J. Durano, I believe Christian sa ni siya, J. Durano, gikan sa rehab na. Tanawa na iyang mga vlog, brother ni J. Durano. Tanawa siya, piyahok. Na-chain. Kaya nga naman, nag-gym, nag-workout, the same na ko. Ako, Igsoon, 13 years na ko kapin na free sa drug addiction. And do you think, Igsoon, kanang magwali ko mga piniriso, mga addict, magwali ko mga drug dependent, mutuo ka sila nako kung sa akong binuhatan nakita nila nga musuyo pa ko dili. And I believe dili sa tagamiton ni Lord effectively kung atong binuhatan ang atong gibuhat sukuhay sa kabubuton sa Ginoo. Ingani ka importante ang buhat, ingani ka importante ang binuhatan nato. Kaya ang atong binuhatan Igsoon mao ni magsilbi nga proof or mao ni mo confirm nga tinuod gyud ta nga mga anak sa Ginoo. And then magdala ta sa pulong sa Ginoo, magsangyaw ta, mag-make disciple ta, mo share ta sa pulong sa Ginoo. Sayon ra dali ra ang ilang pagtuo ngano man. Dali ra ang ilang agree sa atong gisulti kay ngano man nakita man nila sa atong binuhatan nga Dios non pud ta, nakita nila sa atong binuhatan nga nimbiya na pud ta sa mga illegal nga droga, makadaot nga bisyo. Nahimong blessing ba? Nahimong natang good example, mutuo gid sila. Pero kung musulti ta nila, pero nga itong binuhatan sukwahi, katawuan ta, di tatuuhan. Mao na nga, di kapon sila makaamgo. Ang nas kangit-ngit magpabilin sa kangit-ngit, kung kita pod nga ninggiyan la utro pod nga napas kangit-ngit. Amen. Mao ni nga karong kagabion, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum nato. Kung niangkon ta nga Kristohanon ta, anak na ta sa Ginoo, naluwas na ta because of our faith ni Jesus. Dili lang diha sa baba, sa atong binuhatan, kinahanglan mapamatud-an kini. Ang atong mga silingan, may mo confirm na, tinuod yun na. Hay, luwas ba ka na? Simba-simba, wamanay klaro, kay bawo man ko na. Naman ay sikrito nga ingani, naman ay kabit. No, naman ay ingani, no? Kay bawo ko na, musuyo pa na sa layo nga lugar, kandi makitaan. Nga na, bitaw. Igsoon, makatago ta sa mga tao, pero di ta katago sa Ginoo. Pero bisan unsaon na itong tago, igsoon, magtakuban ta, pinagi sa itong pagkakristohanon, i-expose, po na sa Ginoo. Nanana sa mensahe sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo mismo nag-ingon igsoon. Unsa atong gibuhat sa kangit-ngit, ibutiyag sa Ginoo sa kahayag. Di gipunta makatago. Amen. Mas maayo gid igsoon nga bisan walay nakakita nato behind closed door in private sa atong kinabuhi. Ang atong binuhatan Kristohanon giapunta. Kaya ko ning ibalik og pahinumdom ninyo. Ang tinuod nga Kristohanon
bisan walay nakakita niya ang iyang binuhatan, nakapalipay gina sa Ginoo, makita si Kristo. Behind closed door kanang manira kasi mong kwarto, nakasasulod sa CR, mailhan na imong binuhatan, nakapalipay gyapon sa Ginoo. Mao nay tinuod nga Kristohanon. Sa binuhatan makita dili sa baba. Usahay igsoon makabilib ang baba sinultian. No, usahay igsoon ang mga tao mo believe sa sinultian. Grabe gyud manultiyo, maayo kay pang Ginoo ba? Pero kumusta kung way nakakita nimo? Kumusta imong binuhatan? Amen. So again, gipa hinumduman ta sa Ginoo nining kagabihon nga dili inap nga pulong lamang moingon ta nga nahigugma ta sa Ginoo. Pulong lamang moingon ta nga naluwas ta. Pulong lamang moingon ta nga followers ta ni Kristo. Pulong lamang moingon ta nga sakto man imong pundok, mao man ni tinukod ni Kristo. How about your action? How about our behavior? How about sa itong batasan? Basin wa kay silingan. How about sa itong ipakita sa sikataw na to? Nahimo batang panalangin? Kay dili inap ang pulong lamang. Dili inap ang moingon ta nga sakto ta. Dili inap igsoon nga maayo tag Biblia from Genesis to Revelation. Pero ba lang. Pero ang atong binuhatan, sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Ang atong binuhatan, dili Diyos nun kung dili yawan noon. Questionable na. Maigo ta sa Mateo 7:21 nga dili tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Apan kadto lamang ni tuman ning buhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mao na ang binuhatan ming sunod sa kabubuton sa Dios. Amen. Again, ang kalibutan karon igsoon ngit-ngit na kayo. Ang ubang mga Kristohanon karon di inahalata nga Kristohanon. Makahibaw lang nga Kristohanon kung naay youth camp. Makibaw lang ang Kristohanon kung naay Thanksgiving, anniversary, manunga. Pero the rest of the day, from Monday to Saturday, or sa adlaw nga dili ding simba, di makit-an ang Ginoo. Amen. Binuhatan sa buhat igsoon. Mao na gusto nga buhaton nato. Mao na gusto sa Ginoo nga buhaton nato. Nga mahimo tang reflection sa ni Lord sa tong characters and behavior. Kay nga naman, based on my experience, paminaw mo. Kabalo na ba itaigson sa Great Commission? Wa ta giluwas sa Ginoo. Wala ta giluwas sa Ginoo para maglingkod ra simbahan. Wala ta igsoon nakabalus ka matuoran. Wala ta igsoon nakaila ni Jesus para maglingkod ra. Kundili to make disciple. Mao gini igsoon. And based on my experience igsoon, dili man lisod ang mag-make disciple. Dili lisod ang pagsangyaw. Dili lisod igsoon ang pagpangabig, pagdala og kalag sa tiilan sa Ginoo. Basta lang makita si Kristo sa atong binuhatan. Basta lang ang atong binuhatan panalangin. Atong binuhatan, we are role model, good example, panag-ingnan sa mga maayong binuhatan. Dili lisod ang pag-make disciple. Amen. Meaning igsoon, sakto si Jesus sa iyang pulong. Ang binuhatan yun ang basihan. Ang binuhatan nato magpamatuod. Ang binuhatan nato may ebidensya. Kung tinuod bagitang Kristohanon, kung tinuod bagitang mga anak sa Diyos, kung tinuod bagitang mga alagad sa Ginoo. Ang baba, dili na makakonvince sa mga tao sa palibot. Atong baba lamang, pulong lamang, di na makakonvince. Atong binuhatan. Mabitaw ningon ko igsoon, di ba, nakainumdo mo? Ningon ko ninyo, or usahay mo, lakbit ko istorya nga, mas maayo pawalihon ang atong binuhatan. Mas mutuo pa ang kadaghanan kaysa maayo lang tag-istorya, apan wala ning sibo ang atong binuhatan. Igsoon ang kandidato sa gingarian sa langit, kadtong nagtawag sa Ginoo, niya at the same time, nagsunod pod sa kabubuton sa Ginoo. Once ato nang gibuhat, nagtawag ta sa Ginoo, ning sangpit ta niya ning sunod sa ta siyang kabubuton. Sigurado ko nga, that way, mahimo tang kahayag, mahimo tang iwag, nga mulamdag sa mga taong dautan, nga makahatag ta nila og giya sa kanang nas kangit-ngit, aron dalhon nato sa kahayag. Ngano man na, maayong binuhatan. Amen? So, mauna mga igsoon. But, don't get me wrong ha, basi nang uban, ingon nga,
Lahi yunis pastor, nagbasi og mayong binuhatan. No, wa ko nagbasi sa mayong binuhatan aron ta maluwas. But normally, ang maayong binuhatan musunod na after nato na receive ang gift of salvation. Ning buhat ta og maayo kay naluwas na ta. Dili kay ning buhat ta og maayo para maluwas pa. Amen. Maayong binuhatan resulta na. Amen. Resulta na sa atong pagtuo. Pero dili na basihan. Ning gawas lang siya, ning sunod siya ba? After we have faith and we believe in Jesus. Amen. Binuhatan. Sa binuhatan nato mapamatud-an. Sa binuhatan nato may pakita nila. Sa binuhatan nato diha may bawaan, diha ang maunay ebidensya nga mga anak gyud ta, mga tinun-an ta sa Ginoo. And that maayong binuhatan mao na hinungdan nga malamdagan sila, mahiyagan sila. Ako no, kapila na ko ning sudog prisuhan. Nga samtang nagwali ko, moingon sila, ikaw man tong adik-adik, di ba nakajama ta kaniadto? Di ba manuyop na sa una? Pero karon, kuyawa naman, na-amaze sila sa binuhatan. Amen. Again, dili lisod, grasya sa Ginoo, dili lisod patuohon ang naa sa kangit-ngit. May tungod sa pulong sa Ginoo. Kung kita nga ning reach out nila, kung kita nga ning wali, ning sangyaw nila, panalangin ang atong kinabuhi. Kung kita nga ning sulti nila sa pulong sa Ginoo, makita sa atong binuhatan si Kristo na sinati na nako. Amen. Nga nara, apan sa mga nagtanaw sad karon nga makaingon mo nga, Pastor, nakita naman nila akong kabaguhan. Pastor, Brad, ila namang nakita nga nabag-o na jud karon pero di pa man sila motuo. Sagdi lang padayon og pasidlak sa imong suga or kahayag. Maybe right now dili pa ang right time para luwason sila. Pero kupot lang og salig sa Ginoo. Usa ka adlaw makurat na ka, mao nay muhagad ni mog simba. Ako di ay. No? Ako di mga igsoon. 16 years pa ko nag-antos sa illegal nga droga. Papa nako pastor, mama nako pastora. Wa na ko nila pugsa pero ang ilang pagtuo sa Ginoo dako kayo. Nga usa ka adlaw, wa man ko madakpi sa pulis pero madakpan ko sa Ginoo, nadakpan jud ko. Mga igsoon nga ipakita lang yun, no? Yes, siguro nakita na nila imong kabaguhan karon pero giyagayagaan gyapon ka, gikatawan ka. Kay sayop gyapon ta. Ang ilang giunahuna ang ato gyapon kasalbahis kaniadto. Sagdi lang. No? Sagdi lang. Padayon lang. Kay maybe dili pa ron right time. Pero ayaw give up. Paminaw ayaw give up. Nga naman, mo give up ka. Lord, wa man sila napanalangini, mubalik na lang ka kung sayop na. Mo give up ka. Kinsa may gamiton sa Ginoo nila. Kung mo give up ka, samara nga imong giputol ang taytayan para nila padung sa kaluwasan. Ikaw ang taytayan. You are the bridge for their salvation. Ikaw ang agianan nga mugiya nila puhon-puhon. Mo give up ka, imong giputol ang taytayan. Kinsa na may makapahawas nila sa ngit-ngit. Amen. Sidlak. Again, igsoon, gi-remind ta tonight ni Lord sa iyong mensahe nga. Dili enough nga mo propesta mo sulti ta nga mga anak ta sa Dios, Kristohanon ta, alagad ta sa Ginoo. Sakto ta. Atong pundok, atong grupo sakto. Dili enough. Dapat sa atong binuhatan makita po ng Ginoo. Kay lisod mong gayo nga puro ta pang Ginoo pero atong binuhatan demonyo. Nay nga na ron daghan. Wa man ta manaway ug wa ta mihukom nila kay buhi pa man sila. Pero di gyud na effective. Ngano man, katawuan man na ug mao na mo share sa pulong sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga gi-remind ta ni Lord kay sa iyang pulong karon nga gusto si Lord nga nay alignment. Kung unsa atong gisulti, mao sa atong gibuhat. Kuha, Kristohanon ta, makita si Kristo tong binuhatan. Kung moingon ta nga Christ followers ta, tinuod yun nga ni follow na ta sa mga kabubuton sa Ginoo. Ning follow na ta sa mga sugo sa Ginoo. Amen. Ana ba? Kung sa gisulti na to, mao pud atong buhat. Ngano man? Because that way, diha ta mahimong epektibo nga soul winner. Again, epektibo ta nga soul winner kung ang atong gisulti mao pod ang atong ibuhat. Amen. Mo nag-ingon nga practice what you preach. Diha ta effective igsoon. Nya diha sa nato mapamatud-an nga tinuod jud ta nga mga anak sa Ginoo. Amen. Again, ingon dire
dili ang tanan magtawa, Ginoo, Ginoo, magsangpit o Ginoo, moangkon nga Kristohanon, makasulod sa langit. Meaning, free rata mo, ampo, free rata mo, musangpit sa Ginoo, free rata mo, ingon nga, luwas na ko. Pero ang tinuod, Ginoo ra gyud nasayon. Kaya ang atong basihan nga verse, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. Amen. So mao na giingon ni Jesus, sa bunga makita. Kristohanon man ko, sa bunga makita. Followers ko ni Kristo, sa bunga makita. Alagad ko nga tinuod sa Dios, sa binuhatan makita. Okay? Kami may tinuod nga tinukod nga simbahan sa Dios, sa binuhatan makita. Ayaw pasultia. Let your actions speak louder than your words. Amen? Mao ni ang pulong sa Ginoo. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, salamat Lord sa imong mensahe karong kagabhion. Nga imo mi gipahinumduman Lord nga dili enough ang pulong lamang. Nga moangkon mi nga Kristohanon mi, nga moangkon mi nga naluwas na minimo, nga moangkon mi Ginoo nga alagad minimo. But Lord, matud pa sa imong pulong sa bunga makita, kinahanglan pa matud-an namo sa binuhatan. Father God, ako nag-ampo nga sa tanang viewers karon Lord, makita gyud ka sa among batasan, makita gyud ka Lord sa among binuhatan. Dili mi gusto Ginoo nga may lang migbaba, maayo lang mig bersikulo, kapitulo, pero kapandulan mi di maayog ehemplo. Lord, ako nag-ampo nga sa tanang mga viewers, mga listeners karon nga namati Ginoo, nga makita jud ka Ginoo sa among binuhatan kung unsa among gisulti mao sad ang among binuhatan Ginoo. Mahimo ming role model o a good example, panalangin ang among binuhatan kay makita ka sa among kinabuhi Ginoo. Hallelujah. Lord, thank you for your word. Holy Spirit, thank you so much. And ako nag-ampo Ginoo nga kani nga mensahe Ginoo, mao gini ang makaingon Ginoo nga adunay alignment ang among Kristohanong kinabuhi. Ning claiming nga Kristohanon mi, unya na-align sa ang among binuhatan. Kay matod pa sa imong pulong, kinahanglan jud nga ang among binuhatan mao'y mo pamatuod nga mga anak minimo. Dili enough nga ba ra apan ang among binuhatan sukwahi sa imong kabubuton. Lord, I pray to all of the viewers and listeners right now nga let it be that our lives will become a blessing. Our lives will become a role model, a reflection of your character, Lord God. Lord, mahimo unta ming panalangin sa pangalan ni Jesus. Pinaagi ka namo Ginoo, daghan mga dautan mubiya sa ilang pagkadautan. Daghan Ginoo ang naglunang sa kahilayan ug kasalanan mubiya ug mosunod kanimo. Pinaagi ka namo kay napanalanginan sila sa among binuhatan. Lord, ako nag-ampo nga sa tanang namati karon, mahimo jud ming iwag, mahimo ming suga niningit-ngit nga kalibutan karon. Mudanag mi, malamdagan ang naa sa kangit-ngit Ginoo. Pinaagi ka namo. Maliwat minimo Lord God. Thank you Lord again for your word. Nga imo ming gipahinumduman nga dili enough ra magsigig sangpit og Ginoo. Magsigig angkon nga luwas nami. Magsigig ingon nga sakto nga among pundok, dili enough ba ra. Kinahanglan makita sa among binuhatan. Makita ka sa among binuhatan. Mao ni akong giampo Ginoo nga ang tanan nga nakadungog karon sa imong pulong, makit-an jud ka sa among binuhatan, batasan, sinultihan ug mahimo ming panalangin ug kami ang makaingon Ginoo nga daghan ang muduol kanimo. Mahimo ming instrumento alang sa kaluwasan sa uban. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you for your word. Thank you Holy Spirit sa imong presensya. And right now Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now Lord God, tanan nga nakadungog ug namati ani Ginoo. Lord, unsa man ilang problema karon, Lord, unsa man ilang gipanginahanglan karon, Lord, unsa man ilang needs karon, unsa ilang mga struggle, ilang mga silent battles, Lord, mamuhat ka. Lord, tuguti ang imong milagrosong kamot nga mulihok sa ilang sitwasyon. Unsa man nga area silang kinabuhi karon Ginoo nga need ang imong milagro, need imong hikap, mulihok ka nang dapita sa pangalan ni Jesus. Lord, you said in your word that you're the same yesterday, today, and forever. Kung naghimo kang mga dagkong milagro kaniadto, kaya na nimo himuon right at this moment, Lord God, in Jesus' name. Right now, Lord God, I declare healing sa tanang masakiton Ginoo nga nagtan-aw. I declare inner healing and physical, emotionally and physically, Lord God. Sa ilang physical, kung
ilang mga giantos karon nga mga balatian, I declare nga pinagi sa imong labod na ayo sila. Sa tanan Ginoo nga nag-struggle sa ilang mga utang or nanginahanglan financial, I declare financial breakthrough in Jesus name. Tanang negosyante, I declare prosperity, pauswaga sila Lord. Ug I declare and I pray dili sila makalimot kanimo as the blesser. Sa tanan nga nay trabaho Lord God, i-bless tanang buhat sa ilang kamot, I declare promotion in Jesus name. Sa tanan Lord nga nangita og trabaho karon Ginoo, tagai Ginoo trabaho sa pangalan ni Jesus. Sa tanan nga naggapos karon sa mga makadaot nga bisyo or addiction nga wa ka malipay Lord God, I declare deliverance in Jesus name. Hallelujah, in Jesus mighty name. Sa tanang nag-ampo karong kaluwasan sa ilang tibuok pamilya, I declare complete salvation to their whole family in Jesus name. Thank you Lord. All in all, salamat sa milagro Ginoo. Salamat Ginoo sa kagawasan, kaayuhan, panalangin, grasya, pabor, proteksyon gikan kanimo Ginoo. Thank you Lord, ug nining takna among dawato ng panalangin, among dawato ng milagro, among dawato ng comfort, ang healing, among dawato ng kahibulungang butang gikan kanimo. Himo lamang ming kapiyalan ug angayan Lord God. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kining gisalig, gipangayo, gipasalamatan daan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Hallelujah. That's all for tonight, and uwan jud kay tugnaw mga igsoon. I just want to encourage everyone to share our live and to invite your friends to follow our page. Thank you kayo no mga subscribers, our senders, tanan mga followers, thank you kayo. And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Free to subscribe na nasa link nasa caption igsoon, no? So that's all for tonight. I declare and I pray nga ang Ginoo mag-uban sa itong pagpahulay karon, ampingan ta labi na kay di mayong panahon somewhere in Visayas or ang maigo sa Baguio. I declare protection, ampingan ta sa gahom sa Ginoo sa tanan nga mga OFW. Ang uban karon adlawan ron diyan ang trabaho mo no, di ba? I declare favor ni Lord, protection, and I declare all the works of your hands i-bless ni Lord in Jesus name. Amen. So that's all for this tonight. See you again next time. Makabakante ko di lang kumusaad basta magkita tapuhon. Amen. Ampo, amping, abante kanunay. Good night everyone. See you next time. To God be all the glory.